oke trên em lử Langsung hedi ini korina nah dah betul nang naklang kon pedet tuh mày ơi Nagui na yung supa. May panangatan niya ang uyog. Ayok. kahit ang iyo mas pinira madi para makontak lang dalawa tang babad marwe jang lo ko Besar. Ya, tak pemi media masih non tarik no sila ya. Tak pemi media je. Kan klap semua. Kami klaim pemi. Kami klaim kita klaim pemi ni. Ya. Bi poncong ni. Ama hedi. Lapa picu dek ni tahu. Angin aku orman pun. Alah. Ini thorti dek ni war we dek ni tahu. Cuma rong khang tu lang office dulu. Cuma rong khang tu.
Hundred tak ikut tu. Ada tu tiket. Bah ada tu tangguh. Depan tinggi. Kan suri panci Carlina lang. Nanti ang mga sinakya lah bab. Nanti ang mga Abiyong ke di nong tinggi pula te. Ang pihak alada kunala ne claim tinggi already. Tinggi do at lo. Kalau daki nong dong lo ang ui lo. Alon ni chen la la bang. Dia dah tinggi.